Giplanuhan sa lalawigan sa Sugbo nga mohatag og hinabang sa mga Sugboanon nga returning overseas Filipinos kon ROFs nga naapektuhan sa pag-divert sa mga flights nga padung-unta sa Mactan Cebu International Airport. Kini sama sa plitihan sa eroplano nga gikan sa kauluhan padunganhi sa Sugbo. Kini tungod kay ang mga ROFs walay motabang nga gobyerno og migasto sa ilang kaugalingong kwarta aron makauli. Dili sama sa mga overseas Filipino workers kon OFWs nga ang Overseas Workers Welfare Association kon OWA maoy nagbayad sa ilang domestic sweeper flights o quarantine hotel. Napulo ka adlaw nga hotel quarantine nga tigkapin 2,000 pesos ang adlaw maoy bayran sa mga ROFs nga moabot sa Manila. Gipahibalo kini ni Gobernador Gwendolyn Garcia atol sa meeting kauban ang lain-laing ahensya nga miyembro sa Regional IATF og pipila ka private sector nga may kalabutan sa pag-manage sa mga OFWs ug ROFs nga manguli. We had initially discussed this with Dr. Yango. Cebu City Acting Mayor Mike Rama had also mentioned this, that we could possibly extend assistance to the ROFs that will need to shell out extra funds for the ticket coming from Manila to Cebu. Hayan nga makigpartner ang lalawigan ug dakbayan sa Sugbo sa mga airlines ug makig-coordinate sa Bureau of Quarantine aron maila kung kinsa tong mga ROF nga maapektuhan. Where we will be speaking with the airlines to enter into an arrangement with the Cebu provincial government, I think even the Cebu City government, we will be answering for that airfare. Samtang tungod sa pamahayag ni DOH spokesperson Maria Rosario Vergere nga dili na mogasto ang DOH sa unang swab test sa Sugbo para sa swab upon arrival policy niini. Nangandam na ang Sugbo alang niini aron ipadayon gihapon ang maong pulisiya. Matod sa DOH sa kauluhan, ang ikapitong adlaw nga swab lang ang ilibre sa DOH. Matod ni Gobernador Gwen Garcia sa iyang pakighinabi ni Office of the Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino nga moorganisa ang Sugbo kauban ang pribadong sektor aron makatigom og pundo sa pagpalit og kaugalingong swab test kits. So Secretary Mike Dino, when he was made aware of this, called me and told me that then the Cebuanos will come in and answer the need. He will be organizing the private sector in order to raise the funds, and I said I will also put in my own personal funds to show that we Cebuanos can do it, can take care of our own. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.